kasing-kasing na diri ang pag-pump og dugo, una nga dili maayo ang blood flow. Una mga pagkatanunan karon, dili lang nagatan-aw sa idaron, example para namo, kung dili bisag bata pa high blood na. Ngano man tungod sa addiction. Tungod nga addict kayo sa mga ilugon. Tinuod lang mga kuya, ako nagikan man ko, dili ko nagikan gyud sa addiction pero nakatilaw ko og mga bisyo. Pero tinuod lang dili siya makagwapo. Dili siya makatsuy sa inyo ha. Dili siya makagcool sa inyo ha. Ang tinuod kung ang makapagwapo sa inyo ha, kanang wala may addiction. Ano man? Limpyo, tapos kumot mo, tapos mas magustuhan mo. Kaya ano man, limpyo o kumot man. Nasabta na to? So, kini, kung naka may mga ingani mga butanga, kini usa lamang kini kapag tambag o pagtudlo sa inyo ha, nga atong hinay-hinayon ng undang. Nasabta na to? Ngayon ani, para mabago ang atong kinabuhi, ang Ginoo ra gyud. Dili mo kaya baguon ang kinabuhi. Ako, niagi ko ginapon, bisan dili man gyud sa totaling nga addiction, pero bisyo gihapon, hapit ko malulong sa addiction kung wala o kitabangan sa Ginoo. Tubot pa sabot kung unsa may tabo sa ko, pwede ko may tabo sa imuha. Pwede ka pa mag-uhod sa Ginoo. Samtang napakay kinabuhi. Okay? So mga kuya, dili ko ulayan tanan, dapat kailangan ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Kailangan ninyo ang Dios sa inyong kinabuhi. O walay laing pangalan sa Dios kinsa man si Jesus. Maayo ka nakabalo mo. Si Jesus, si Kristo, namatay sa krus, ibayaran niya ang kanan natong sala.